Karon nadungog nato ang asoy ni Jesus, ginamit ang usa ka sambingay aron tudloan kita nga ang atong pagpasaylo walay utlanan, sama nga ang pagpasaylo sa Dios walay utlanan. Ang thinking good nato usahay kay we liken God to ourselves, nga kanang dunay limit ang iyang pagpasaylo. Apan kining maong atong gospel karon, nagpadayag ka nato nga ang pasaylo sa Ginoo bottomless, endless, forever, walay utlanan. So mao iyang gipadayag ka nato kininiya, busa buot niya nga ikaw ug ako mamahimo usab nga mga hulagway sa walay katapusang pagpasaylo sa Dios. Busa ikaw ug ako mopasaylo sa atong isig ka tawo. Naminaw kita nining mong ebanghelyo nga giaso niya usa ka sulugoon, dako kay utang, imposible gayud nga makabayad kini kay milyon ka pesos. Apan tungod sa iyang pagpakiluoy, ang iyang amo gipapas ang iyang utang. Mao na nga ang Ginoo nagpaila kanato gayud sa iya nga pagkamaluluyon. His mercy is always ready and willing to forgive. So God's mercy is always ready and always willing to forgive us whenever we humble ourselves and ask forgiveness. Mo na nga, when we go to confession, first, let us be sure nga kanang imong pag-adto sa kumpisalan is done out of humility. It is not done out of compliance. Labi na karon kay Lent, compliance na ang uban dagang kay compliance sa mga dito kay mao maribalan sayon sa Lent. Umpisal ta kay Kwaresma ra baron kana din ha. Pero walay kitawag nato nga inner conversion of the heart. So ang importante nga when you go to confession, it is done with utmost humility and it is done out of your realization that I need God in my life, that I want to be forgiven, that I want to be restored to grace. Di kay mo ato ra dito kay maumanay ko an karon balansa yon sa Katoliko, muuban lang ta ani. Unya pagabot dito, taphaw nga confession na kung makasugat mong pari nga buangon, o kasuk-an mo. Masense ba ya ang kanang kuan? Masense ba ya ang sincere confession o ang murag taphaw nga kumpisal? So mao na tan-aw na to nga if you are not ready, if you are not sure nga nagbasol, ayaw lang mo na pag-approach sa Sacrament of Reconciliation. Kaya ang Sacrament of Reconciliation is only for those who are repentant. But for those who are alanganin, that is not for you. Because the sacrament is kanabitong before ka muadto, ni angkon nakandaan sa imong sala. Na dito pag-abot sa kumpisalan kay makiglalis man kaspari, may daghang mga kumpisal nga makig-argumentos pare mo samot og kadugay. But if you are not sure that it is a sin, don't go to confession. Wait for the time that you are willing, that you have already realized nga sala gyud ni akong kuan, akong gibuhat. Unya, don't go to confession if you have no intention to amend your life. Kay mahulog yung nga ang kumpisal ato ang giduwa-duwaan. Anyway, after confession, makasala na po ko, naalang po kumpisal na po putro, ana ba? Murag, walay intention. Walay intention to reform your life. And God knows that. Unya, ang pari po kay sige na magpakumpisal, makasense na kini maura man iyang sala last week. Karon po atong niaging buwan, maura po ni iyang gikumpisal. Wala may na change. Wala may kanang dili mo makita ang kanang gitawag na to nga effort to change.
So mao na nga mga igsuon, kanang kumpisalan mao na sa dinha ang lawak sa abunda nga pasaylo sa Ginoo. But come only when you realize that you need forgiveness of God and you are sincere. Kay kibaw ang Ginoo no kung sa kanang atong pagpangumpisal is sincere or not. So mao ni nga din sa atong parable karon giingnan ta nga ang kaluoy sa Ginoo wala gayay utlanan. But this mercy of God should not be abused. Kay namin ka nga abuso sa kaluoy sa Ginoo. Kanang naa sa book of Sirach ba? Kanang you assume, no? Sin of presumption. Sa book of Sirach, ingon dito nga ayaw pagsalig nga ang kaluoy sa Ginoo walay utlanan. Kung dili ka maningkamot na mag-usab sa kaugalingon, nakasala ka sa kaluoy sa Ginoo. So you are abusing the mercy of God. Mao na nga kining parable ang unang sulugoon nga gipasaylo sa Ginoo. Wa man siya mo pasaylo sa uban. Wa man siya mo kansela sa uban nga mga utangan niya. Iya noong gipapriso. Unsay giingon sa iyang amo sa dang gitulisok siya nga angay kauntang mo pasaylo mo pakitag kaluoy sa uban kay gipapasko ang imong mga sala. So God's mercy, God's forgiveness is bottomless. But this forgiveness of God demands from us forgiving others, living in the mercy of God. It is not just, ay, ipasaylo na ko sa Ginoo. Yes, malaya na ako. Papas na akong sala. I'm free to do evil again. No, that is not the mercy of God. The mercy of God never allows you to do evil. But the mercy of God inspires you to reform your life. Reform. Mao man ang invitation sa Lent. Reform our life. Change, repent, and reform. Repent and reform our sinful life. Mao na nga ang emphasis nga angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon. So mao na siya nga ang atong i-multiply ang mercy sa Ginoo nga atong nadawat. We highlight the mercy of God rather than the sins of our brothers and sisters. When we capitalize the sins of others, it is hard to forgive. But when we capitalize the mercy of God, matandog ang atong kasing-kasing ug maingon kita, I must become the image of mercy of God today. Manindog tang tanan ug atong ipadangat ang atong mga pangaliya. Magampo kita sa Dios nga kita ang iyang katawhan makasinati sa iyang kapasayloan, magdala sa kalipay sa pagkakiguli ngadto sa kalibutan. Mutuaw kita, Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang simbahan nga nahimong gawas nun pinaagi sa dugo ni Kristo magpuyo diha sa kahapsay ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang tanang simbahang Kristohanon mahugpong diha sa kahiusahan sa usang ebanghelyo sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang mga minyo makakat-on sa pagpasaylo ug sa pagsabot sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga kitang tanan makakat-on sa kaluoy ni Jesus ug sa kasing-kasing magpinasayloay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw.
nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot, Joel Chevalier, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang mga matuohong mihalid na makatagamtam sa kalinaw didto sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming instrumento sa imong kalinaw. Langitong Amahan, dasiga kami kanunay sa imong gugma o kaluoy o tabangi kami sa pagpasaylo sa uban. Kini among kipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.